Lamig sa tumingin. Ang panaad nila. Kiss mo na ate. Asa imo wallet day? Ari na day. Bakpak. Asa imo? Pwede li magkuan og bag sa kuan ha kay ang cellphone nila butang-butas bag ha. Wala dili na ako. Ang iPad as likod. Di ako bahala na. Di na ka magdagpak bag nga ito. Suda. Naman dito tayo sa jacket na mo. Ang ipano yung jacket. Kay tugnaw. Ano ko ibutang dili ang. Mamatay ka unti. Okay, di ako day kay mo mo ko abot sa. Ay pag kuan hindi nak. Nagdasal kay kung hindi gabi eh. Katong kuan ba? White rabbit or unsa? Pwede naman ito makaamit sa dito na. Kung mura sa argo, pwede makapalit og. Mas nakad dito. Mag-amping mo. Hindi ako mo hato doon sa kasada kay Ato sa mimi ha, dili magpabadlong mama ha. Ma, ag mga lock ha sa iring. ay kira na. Oy, Dante ha. Dante mo. Sila mambi na gibuhusan na po nila dito sa ka pusti dito sun. Siguro karong adlaw mahuman na nilang mga duha ka pusti. Ay na si Ma'am oh, si Sir Day oh. Pasakyari akong usa ka. Ay ako na lang diha. Ako na lang diha. Ay nay. Uy nak, ga ayo pag ana ga. Asa ina-assign si Ma'am Isel? Nung nabasa man ka? Baan? Bunga. Yung mga anak ko, sila. Tungtulo. Duhara. Shout out. Bitaw. Kung anak. Okay guys, tumalo. Ilang taong. Hindi mo makapicture-picture. Ma'am, balikin lang yan 20, ma'am ha. Okay na dala, rana. Kaya mabasing mabasa ko yan. Halina na inak, inak. Hi guys, so naana meron din sa Tumalog Falls. Oh, mga gwapa kambal ni Cristel. Yeah, Sige na. Dili, dito na dagi mo na. Ayan guys, sa mga ganahan dahil mga ridaris, so Walog Falls, nice na kaalo kay. Nagkana kay siya og tubig, oh. Nice kaya siya guys. Guys, pa-picture sila guys, oh. Kaway-kaway daw mo. Tugnaw ko na sila, gitugnaw. Grabe yung tugnaw dito dari guys. So, ganahan mo rin eh, Tumalog Falls. Oh. A few moments later. Gauran guys, gainday-inday niya.
Sayo na undang ag panday. Kung ako mabasa na. Padung day miss kuan ka ng district kay pa tusukan si Inday og kuan tetanus. Hindi, sino ko sa pagkabata na kung tetanus na? Wa lagi. Ano nga no? Nakapaakan gali ka sa una. Sige na. Tidak ba? Sunod, huibis, sunod, kaupat siya, injikan. Nasa ibabaw ni hubag, agkuhan ako. Rabies na. Rabies? Tara na. At least, sit na. Pulman. Pink pa. I love your pink. Mami, love your pink ba yan? Muban ka nila, Simba? Morning, guys. Ay, bugnaw man kayo, tugnaw man kayo panahon ron, guys. Uwan. Naghaguros ag balod og kuan. Hangin. Hanak na. Kusubong kay hangin na. Kay hangin sa gawas. Wait lang kay magsimba sila ate. Kakulor man yung kurtina nga. Kakulor kurtina. Di, kakulor. Brown. Good morning, guys. Bisita migsang tumingo. Ang panaad nila. Kiss mo na ate. Asa imo wallet day? Ari na day. Nasa yung Pwede li magkuan og bag sa kuan ha kay ang cellphone nila butang-butos sa bag ha. iPad as likod. Di ako bahala na. Di na ka magdagpak bag nga ito. Suga. Naman dito tayo sa jacket na mo. Ang ipano yung jacket. Kay tugnaw. Pumatay ka, unti. Okay, jud ako day kay mo ko gabot sa Ay pag kuan lay kindinak. Nagdasad kay kung hindi gabi eh. Katong kuan ba? White rabbit or unsa? pwede naman to makaambil sa terminal. Kung muraw sa argo, pwede makapalit og mas na pa dito. Nagamping mo. Hindi ako mo hatod sa kasada kay Ato sa amin ni ha, dili magpabadlong mama ha. Ma, ang mga lakha sa iring. ay paablay na siya kay balik naman ni. Ayaw lagi, sayo pa kayo. Dante oh, tagay dito. Ni whiskas tante oh. Kaan ka whiskas tante? Wa. Ginawa. Dante oh. Magsimba sila. May amping mo nak. Hindi pwede mo uban dito sa gawas kay na uwan. Are! Be. Sit down. Mas miming kali oh, kali mo hilak oh. Ay! Magasgas ng putahan. Ate, wala na ate. Hilom lagi sila. Simbara sila ate. Simbara sila ate, Mino. Mono. Nihilom sila guys nga kanang sukos danti. No, sukos danti no. No, sukos danti no. Sukos danti. No. Ate? Wala ka pa ka ng ate? Na. Dali. Bimo nilahang nabuhat ilahanggi atong nabundo nga ri nga yuta ilahanggi kuan na gi plat na nya gasugod na sila pusti pud adto sa kuan na laman ilang nahuman na pusti kana na to ang kuwa nga pusti ma'am biduhan na laman didto tumoy og diha hatbang dari ma'am bi ani man ilang nabuhat gapon dya kay na undang-undang man sila kay nanilong kay niuwan man gapon makasugod sila balik mga alas 2 na siguro to kay ni undang ningunong ang uwan mga alas 2
Sa kay malagi na nakasugod na sila, di pud pwedeng manguli sila. Kay sayang pud ko nag-adlaw. Nagsugod ng misa. Dagang pa mo ma. Nung kay Bernice man ron. Sorry oh. Kilata, lima kasi magbibi. Ni Santo Niño. Dali sa amin. Amin, nato ang upatin ng mga bibi o kang dali sa amin. Gatong upan para sa upan. Ako na yung ulo ulang. Ring siya. Ano ito? Diliinit tayo. Dito tabok kita. Ayaw din ha. Ni Santo Niño. Gawlaan. Dire. Dire. Kaya din tawag na ko dito sa kuan kog balas. Kaya mo na paglaing poste dito. Kumbati din taon sa hakot. Nalimpyo naman bina. Bitang-tang lang katong mga kahoy. Mga kahoy dito. Nasunod na pud siya. Kau ha. Bali mo ng pustiha usa dito. Usa po dito sa gilid. Dili ma apil ag gani. Saman. Haligi na lang. Asa mo dapit haligi diha dapit. Masok doon pa ni. Di pa siya ma basig dili ma. Dili na may go. Ay na may. Isulod sa ako. Graba mambi ka ng si Arvin may hanggi pahakot. Ay! Si Arvin yung naghakot. Wala na Ben? Wala na ito? Last na lang? Wala mambi ka ng ga kuan sila ga dugtong na po sila gingani ba kay ginabunta gabangag sila dito sa kuan law man nagi punduhan nila law kay kuan ba unya kay alas 3 naman ni kape ni abot wala sila maka pagbuhos magbuhos man ta sila poste. Dako kayo ko ano